Psalm 19 verse 1, the heavens declare the glory of God, and the firmament showeth His handiwork. Ang kalangitan gapadayag sa himaya sa Ginoo, ug ang kalangitan gapakita sa lihok sa iyahang mga kamot. The next is anthropological argument. Na ang tawo naa siya moral, personal pod ang tawo. So, ang gabuhat sad sa iyaha moral ug personal. Makita nimo ang tawo nga naa siya kaugalingong panghunaw na unsay sakto ug dili. Makabalo siya sa iyang kaugalingon. Dili bitaw pareha sa teaching sa kuan nga ang tawo niabot lang siya sa iyang kaugalingon o kinsa may nagtudlo sa iyaha kung unsay right ug wrong. Genesis 1:27, so God created man in His own image, and the image of God He created him, male and female He created them. So ang Ginoo nagbuhat sa tawo sa iyang kaugalingon nga imahe. Sa imahe sa Ginoo gihimo niya ang tawo, male and female.